once again, good morning, then good afternoon and good evening sa atong mga kaitunan usab sa laing dapit. Okay, dalan sa kinabuhing dayon kay ako ang gisave sa ato ang gibulay-bulayan karon. Pero pasaylo ako sa akong tingog ha, kay napagod si Ubo dili mo hawa. Ang mensahe lang sa awit. Lah, kaisa. Wala, nawala. Napulim man. Kato siguro yung pagkanta. Sa atong pagapin, nining lumbas sa dagat, bisan hinay-hinay lang, basta kita nagadagat. Atong yun nga maangkon, ang kinabuhing dayon, kung kita mulaw tayo hangtod sa katapusan. Kumusta na? Arapon ka nabisan sa tulog ko, nadalang maagian, lipon ba? Ang atong bato, nadili mabuka, sa tanang kalistanan, atong inumduman, lalangit ang kaganan, pag-atong angkon, ang kinabuhing dayon. Ipadok sangkat ang dalan sa kalaglagan, kaganang may supat tungod sa kamukaway. Lisurok sikpit ang dalan sa langit, tiyutay lang makadagat tungod sa kalistanan. Kumusta na ang atong patuloy, nabisan sa tulog ko, madalang maagian, ligon ba ang atong patuloy, nadili mabukay, sa tanang kalistanan, atong inumduman, nalangit ang kaganan, ug atong angkon, ang kinabuhing dayon. Atong inumduman, nalangit ang kaganan, ug atong angkon, ang kinabuhing dayon. Thank you. Back to you, President. Hindi makababag ang ubo og sipon, basta makastoy. I will serve. Unang mensahe nga tulungan. Pero dili pa natin atag kapaligulito. Kanila sa po ninyo. Kaya bisan yung nakaila na mo, pero na uban siguro ang mapakaila. Ang akong suod na higala, kapaligulito pilarin, sa kinay ka international speaker, international man, tungod na ining atong worldwide worship, Bible sharing, kaya siya na to. Kunya, dito sa amo, interprovincial na liman, kinabot dito sa mga del Norte, sa mga del Sur Malaysia, sa Minag, abot na sa amo sa Misamis Occidental, sa Oroqueta City, ingon nga, tinawag mo, maogyoy, padala, nga mao'y hiliman, basta na ay mga wali umabot. Kini nga tao, usa ka tao nga espirituanon, usa ka tao nga dunay dako pagbati sa buhat. Samtang siya nagapangmulay ngon pinaliman, evangelist, dili kini siya kapuyon. Nakita na ko nga kining tao, puno sa espiritu, pinagi ni Holy Spirit,
makasulti siya sa bugnaw nga sulti. Maayo ang pagpasabot o ang among mga estudyuhan niya hangtod na maabot yung desisyon kay maayo kini siya mukuha desisyon na magadawat gayon ngadto sa Santos Bautismo pinagi siya maayo bugnaw na pagpangayo o desisyon sa tao nga mangita og kaluwasan. Ihatag ko kaninyong panahon sa walay paglangan. Brother Lee Evangelist Singer, Brother Julito Hilario o Dumingag sa Buanga del Sur, Philippines. Brother Julie, imo na panahon. Okay, mambuntag natong tanan mga kaigsunan din sa Pilipinas o may isang hapon din na sa US, labi na nilang Pastor Isla. O salamat sa pag-introduce na atong pinalagang attorney Bib Buscato. Nining butaga ato ano lang ato nga pagpasalamat ato sa Ginoo. Kaya nga kayo nga ihatag nato nga nining butaga siya nagapabangon ka nato aron nga magkahimo sa kita sa pag iniusang pagtuon sa iya nga pulong o ato nga pagtuon karon ato sugdan pinaagi sa pangayong kalam sa Ginoo magambot pa Kaligon ng Diyos na matahom nga kabantagon aming tunod ang among kalipay sa pagpasalamat sa imong kaayo nga among nadawat karon sa laing lugoy sa kinabuhi nga tungod ini nagahimo na sab kami sa hiniusa nga pag simba kanimo pinaagi sa sa simpulong o pagtalingog sa mga alawiton nga kini nagatud niyanto sa pagpahimaya o pasidong kanimo o gamong gidapit ng balang espiritu nga mag-uban ka namo karon nga among pagtuon magatugal kini religyoso sa pagtuo o mag-giya ka namo sa higpit nga pagpangandam sa adlaw niya sa pagpanayag o kami malaman Ginoo nga ikaw magatubag sa pagampo nito na ito yung pinagilaman ni Kristo ng mahal ng luhas sa amin. Once again mga igsunan, may buntag na atong tanan o may apong sabi na sa US. Ang atong pagtuon karon naguluhan kini Christ the Lord o transform. No? Ato nga ang gituuhan nga hulay-lain nga magkausap mora gyud si Jesus. Andin dari makita sa Juan kapitulo 2 hangtod sa 11 na tuguti ko sa pagbasa nini mga igsunan. Ug sa ikatulo ka adlaw may kasal sa Kana sa Galilea. Ug didto ang inahan ni Jesus ug si Jesus usab gidapit ngadto sa kasal uban ang iyang mga tinunan o sa pagkahurot na sa bino ang inahan ni Jesus miingon kaniya wala na sila'y bino ug si Jesus miingon kaniya babay unsay imong labot kanako ang akong takna wala pa maabot dini mga igsunan imuhang kung sa ato ang kultura magkaingon ta nga oy wa man tahura ni Jesus si Maria ing inahan kay nagisgot og bay. Pero day mga kaigsunan kung atong tan-awon ang pulong babae sa Greek gitawag ka ng gaynay usa ka matinahuron nga paagi sa pagtawag sa usa ka babae sama kini sa pag-ingon nga madam o ma'am. Sa atong panahon busa wala gitamay ni Jesus ang iya nga inahan no o naglitok lang sab si Jesus sa iyang pinulungan sa diyang dito siya sa krus atong mabasa sa Juan 19
26 na insya bay tanawa ang imong anak. Okay, padayon ta. O ang iyang inahan miingon nga sa mga sulgon kung sa gani o Jesus miingon, no? Atong balikon. O ang iyang inahan miingon sa mga sulgon kung sa gani iyang isugo kaninyo buhata ninyo. 6. Og didtoy nahimutang nga unom kabuok tadyaw nga bato sumala sa nabatasan sa mga Hudyo sa pagpanghugas nga ang matag usa niini kasudlan og kaluhaan o katluan kagalud ato pagkaluhaan sa ato karong pinulungan 20 o hantod sa 30 kagalon. Og si Jesus miingon kanila, punan ninyong tubig ang mga tadyaw o kini ilang managpuno hangtod sa ngabit. Ug unya siya miingon kanila, pagkabo na kamo ni ana ug dada ngadto sa punuan sa kumbira. O kini ilang gidala ngadto kaniya. Sa natilawan sa punuan sa kumbira ang tubig nga nahimo ng bino o kay wala man siya masayod diin kinigikan bisan tuod nasayod niini ang mga sulgoon nga nagkabo sa tubig. Ang punuan sa kumbira mitawag sa bana og miingon kaniya, nabatasan baya sa mga tao ang pagdalit pag-una sa maayong bino. Ugot niya sa diha nga ang mga dinapit na kainom na pag-ayo maupay pagdalit sa minus nga bino apan ikaw imong hinuon gi taguan ang maayong bino hangtod karon. Kini ang huna-huna sa mga milagro gibuhat ni Jesus didto sa Kana sa Galilea o nagpadayag sa iyang himaya o ang iyang mga tinun-an na nagpanoo kaniya. So dinhi karon na dugukan sa ato nga pagtuon mga kaigsunan. Ang mao nga sugilanon nagisgot kini sa kasal sa Kana o milagro. Ang atong teksto karon buntaga makita no atong balikon sa Juan kapitulo 2:1 hangtod sa 11. Ang unang milagro nga gibuhat ni Jesus ang pag-usab sa tubig ngadto sa bino dito sa kasal sa Kana sa Galilea. Kana sa Galilea. Kini dili usa ka istorya sa milagro sa ebanghelyo ni Juan. Ang mga milagro gitawag og mga timaan, signs, tungod kay adunay mas lawom nga mensahe ang ilang tumong dili aron sa pagpahibulong sa mga tao kundi aron ipadayag nga si Jesus mao ang Mesyas ug aron ang mga tao motuo kaniya. Ang Kana nagsugod sa pagpadayag sa himaya ni Kristo apan ang Kalbaryo mao ang kinatumyan sa maong pagpadayag. Si Jesus gusto nga mahimong sentro sa atong kinabuhi. Ang unang butang nga atong makita mao nga si Jesus giimbitar sa kasal. Nagpasabot kini nga
ang Ginoo interesado dili lamang sa atong espirituhanong kinabuhi kundi usab sa atong pamilya, trabaho, relasyon ug sa adlaw-adlaw nga panginabuhi. Kung si Kristo anaa sa sentro sa atong balay, bisan adunay pagsulay, adunay paglaom. Mga igsoon, daghan ang nagdapit kang Hesus kung adunay problema, apan ang tinuod nga kasiguruhan nagdapit kaniya bisan sa panahon sa kalipay. Si Hesus nagakita sa panginahanglan sa tao o sa Juan 2:3 hangtod 5 na sa kultura sa mga Hudyo dako kini nga kaulawan o kanang mahurot ang ilahang i-serve ngadto silang bisita. Usa ka na kadakong kaulawan alang kanila bisan sa ato karon mga kaigsunan. Kung mo prepare ta unya na hugdan, mabalaka o ang host o unsaon nga magpakaon sa mga bisita. Mausap na ang mahitabo nga sa ilahang nga kultura kung mahutdan ka sa imuhang nga gianda maigsunan usa ka kaulawan na nakakita si Maria sa ilahang nga problema ug miduol kang Hesus. Ang iyang giingon sa mga sugod mao ang usa sa labing importante nga mga pulong sa Biblia. Buhatan ninyo ang bisan unsay isulti niya kaninyo. Mausab kini ang mensahe sa Dios kanato karon. Ang panalangin magasugod sa dihang mutuman kita kang Kristo. Si Jesus nagbag-o sa ordinaryo ngadto sa talagsaon. Basa sa Juan 2:6 hangtod sa 10. Gipuno ni Jesus ang unom ka tibod ug tubig. Sa dihang isandig nila ang ilang pagsunod kang Hesus, ang tubig nahimong labing maayong bino. Kini nagpakita nga si Jesus adunay gahom sa pagbago. Makausab siya sa makasala ngadto sa pagkamatarong, sa walay paglaom ngadto sa adunay paglaom, sa kinabuhi nga walay kalipay ngadto sa kinabuhi nga puno sa grasya. Apan adunay mas laom pa nga kahulugan. Ang bino sa kana dili pa mao ang dugo ni Kristo. Apan kini nagpunting ngadto sa adlaw nga si Jesus mopaingon sa Last Supper. Kini nga kupa mao ang bag-ong tugon pinaagi sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Atong mabasa sa Lucas 22 versikulo 20 nga dinhi sa kasal sa kana mga igsunan gipasundayag na ni Hesus ang iyaha nga kamatayon niya didto sa cross. Ang kana nagsugod sa pagpadayag kang Kristo. Ang Kalbaryo nagtuman sa iyang misyon. Ang labing dakong milagro dili ang tubig nga nahimong bino, kundili ang makasala nga nahimong anak sa Dios pinaagi sa dugo ni Hesus Kristo. Ang tumong sa milagro mao ang pagpadayag sa himaya ni Hesus. Gipadayag niya ang iyang himaya ug ang iyang mga disipulo mituo kaniya. Mao kini ang sentro sa istorya o sa gilanon o Bible account. Ang milagro dili mao ang tumong. Si Jesus mao ang tumong. Ang tanan nga milagro sa ebanghelyo ni Juan nagdala sa atong pananaw ngadto sa cross. Diin gipakita ang pinakadako
nga himaya sa Dios pinaagi sa gugma o pagtubos ni Kristo. Maigsoon unsa atong makatunan karong buntaga. Una, dapita si Jesus sintro sa imong kinabuhi o sa atong kinabuhi. Ikaduha, dadakan niya ang tanan nimong kakulang o problema. Ikatulo, tumana ang iyang mga pulong bisan dili pa nimo makita ang resulta. O ang ikaapat, salig nga ang Ginoo magkahimo sa pagbag-o sa imong kinabuhi. Ang milagro sa Kana nagsugod sa pagpadayag sa himaya ni Kristo. Apan ang krus maoy hingpit nga pagpadayag sa iyang gugma. Didto giula ang iyang mahal nga dugo aron kita mapasaylo o makabaton o kinabuhi nga walay katapusan. Busa niini nga pagpamalandong mga kaigsunan, no, challenge sa matag usa kanato o naghatag kanato og dakong mensahe nga tungod sa kadako sa gugma sa Ginoo sa matag usa, no, sa iyahang nga buhat kung atong pamalandungan murag ordinaryo lang mga event nga dito sa Kana murag common ra sa ato nga imbitar og kasal kasagaran kita maka sinati man gyud ini nya dito di ay sa kasal sa Kana una nga milagro nga ipakita ni Jesus dito gipasundayag na ang iyahang dakong gugma ang iyahang misyon nga mao ang iyahang pag-uula siyang dugo dito sa cross alang kanato sa pagluwas kanato sa atong sala. Nga dunay dako nga mensahe, no, dako nga paglaom nga atong mabatnan nga sa atong una usa ka simple lang mga kaigsunan, no, kumon nga hitabo ang kasal sa Kana. Pero dito di ay nakita na ang pasundayag ni Jesus sa iyahang pagministeryo alang kanato nga magkasala. So ning kabuntagon mga kaigsunan ang usa ka mensahe nga atong napatilinghugan usa kini kadako panalangin sa matag usa kanato nga tungod sa dakong gugma sa Ginoo ang iyahang buhat walay lain mao ang pagluwas sa tao gikan sa kaulip ng sala. Gusto ang Diyos nga iyang katawhan mapabalik diha sa iyang sabakan. O gani nagsaad siya nga mo angin siya og pagadawaton kita niya og asa siya kita usab ang nauban kaniya wala ang plano sa Ginoo mga igsunan. Tunin kabuntagon ang Ginoo magapanlain kanato nay nga mensahe nga gipadayag ni Jesus sa iyang pagministeryo tungod sa iyang gugma kanatong tanan. Daghang salamat o ang Ginoo magapanalangin. Back to you, Presider. Mo hatag sa ko gamay closing remark at siya closing song. Ang atong programa nagmalampuson gikan sa opening ngadto sa mensahe sa pulong ni Brother Julito Ilarin. Ikalipay na ko ni nga wala kayo tay mga internet distraction, wifi o signal. Ang tanan bisan ang uban wala man mag-apil tungod kay kini atong oras kulang man gini bulay-bulay. So, pero kung sa sunod ibutang na lang nato og usa ka minuto murag tanan siguro makasulti. Total di man tadaghang kay sultihan. Usa minuto ra siguro aron makuro sulti. Sunod na po na. Kung ako na po ay moderator balik sa sunod mga bulan. E aron yung tanan magkapahungaw yun silang debate o mga testimony. E kanagong experience kaagi man na dautan umayo. Pero kung testimony gani, nagsabot na nga buhi ka na nga handumanan nga si Jesus Christ, si Holy Spirit, o
si Yuba nga atong Diyos, wala yun diyan nato. Siya niya na kadaugan o siguruhan sa atong paglakaw kada adlaw. Mao na nga dili gyud nato ni ibaylo ni ubang mga panahon na uban baylo dili matambong kay dunay gidalian unya mingon nga di ko magdugay ayaw nang di magdugay tani ni kalibutan na pero ang atong pasulti gagmay ra pero kurot ang atong ipaugnaw. Salamat ikan sa opening song prayer anto pagtapos unya maninginin ako ihatag kaninyo ang closing song ni Sister Rose na siguro to. Ayun, ang closing si Suri Prayer ni Sister Saling Suringa. Ang atong programa, ginaandam kini ni Sister Pingal o ginitan kini ni Brother Dudong Lugbayaw. Kasalamat kung ang Ginoo mga planning nato. Uno, tapos ihatag nato ang closing song ni Sister Rose man eh. Yes, attorney. Okay, thank you. Okay, greetings again to everyone. Atong closing song karon ang title Undivided Heart. Okay. Okay. If I'm to be whom you desire all throughout my life, a vessel unto honor, Lord, today. And before you true to hear you say that I have done my part, Lord, I need an undivided heart. That I might know you, that I might serve you, that I might worship you as King. To see the morning star, to know how great you are. Lord, I need an undivided heart. If I'm to live and truth and love to glorify your name, if for living sacrifice to be, and to share the joy, the grace and peace your spirit does give. Lord, I need an undivided heart, that I might know you, that I might serve you, that I might worship you as King. To see the morning star, to know how great you are. Lord, I need an undivided heart. To see the morning star, to know how great you are. Lord, I need an undivided heart.
Got you. So, ipalagay natin Ginoo karon tapos ni atong programa apan ining mensahe ano na mensahe nga ihatag kanato diya sa publiko ano na mensahe sa awit na ato nadunggan pero ining closing prayer o kaya mensahe mag-isulti si Ma'am Saling Suringa nato sa Dios ato hatagan siya gayon na kung sa ato pagdala niya ato siyang padadaan usab sa ato mga pag-ampo alang na palani ang ato sa Dios. Yata nato gayon ni Ma'am Saling Suringa. Imong panahon Ma'am Saling. Daghang salamat sa pagtawag attorney no. O wala na tayo mga sa si Salem.